Gipahunong ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia ang pagpabarug sa mga street lights sa Osmeña Boulevard ug ipaibot usab kadtong napabarug na. Kini tungod kay naghatag kunog peligro di lang sa mga motorista kundi apil usab ang mga pedestrian. Araso yung street lights gabahin sa Port Tolling Project kaya sa national government ubos sa Cebu Bus Rapid Transit kun CBRT. Din una nang gipadayag sa tagdumaan ini nga adunay approval mismo sa Acting Mayor. Subay sab kini sa pedestrianization program sa Cebu City LGU. Din himuon nga pedestrian lane ug bike lane ang 1.15 kilometers nga gitas-on sa kalsada gikan sa Plaza Independencia hangtod na sa eskina sa Pidel Rosario. Apan giklaro ni Garcia nga in principle ang iyang paghatag o pagtugot tungod kay kinahanglan nga motuman sila sa proseso ilabi na ang pagtugot gikan sa Konsehos Dakbayan. Ikinakdang tigumo sa Acting Mayor ang mga opisyal sa CBRT o guban pa mga stakeholders aron matuki ang isyu. I have already instructed them not to continue putting more of those street lamps that are put in the middle of the road. I have to order them ayaw na lang sa ibutang o itangtang ang katong nabutang because it poses danger not only to the motorists but to the pedestrians alike.